MTB MLE Sinugbuanong Binisaya Module 1. Maayong adlaw kaninyo. O karong adlaw atong subayon ang istorya ni Tata nga may uluhan nga "Ang Mata ni Tata." Samtang magbasa ko sa atong sugilanon, mga bata, maminaw mo ha, aron makasabot sa atong istorya. Paminawa og tarong ang gibasa ni Teacher Joy. Nakasabot ba ta? Karon, nasayod na mo og unsay angayan buhaton samtang magbasa sa sugilanon si Teacher Joy. Pero adi ta magsugod, mangutana sa ko. Naunsa kaha ang mata ni Tata? Unsa kaha ang nahitabo kaniya? Kay balo ba mo sa mga tuba? Karon, ang atong uluhan sa atong sugilanon mao ang "Mata ni Tata." Kini nga sugilanon gisulat kini ni Nina V. Mendoza. Og ang iyahang gisulat nga istorya gihan-ay kini o giplasar ni Nini C. Del Rosario. Og ang mga hulagway nga inyong makita sa atong istorya gidibuho kini ni Joy A. Pilimer. Kaila ka kinsa si Joy? Sakto kaayo, ang inyong Teacher Joy. O kini nga mubo nga sugilanon ato kini gikuha sa atong MTB MLE Sinugbuanong Binisaya Teacher's Guide, page 27, ikatulo nga semana. Karon, nahibalo na mo kung kinsay nagsulat sa atong istorya, kinsa pod ang nagdibuho o nagdrawing sa mga hulagway. O karon, adi sirta mo padayon, ato usab hubaron usabton ang ubang mga pulong nga medyo makalibog kanato sa sugilanon. Ang una natong hibaon mao ang napikot. So napikot o tan-awa ng hulagway nga naay arrow, ang iyang mata nakapiyong nga nahubag. So mao na siya'y napikot, nasingkit. Ang ikaduha nga pulong mao ang kalangas. Unsa kaning kalangas? Okay, ang laing pulong sa kalangas mao ang kasaba o saba. Alingog-ngog kaayo, no? So mao na siya ang duha ka pulong nga atong gihubad kay para makasabot gayud kita sa sugilanon. Karon, andam na ba mo maminaw sa atong sugilanon? Okay, magplastar na ug iandam ang kaugalingon nga maminaw. Balikon nako, maminaw og tarong. Karon, ato nang sugdan og basa ang atong sugilanon nga naguluhan nga "Ang Mata ni Tata." Adunay usa ka bata nga ginganlan og Tata. Nagpuyo siya sa barangay Taya. Usa ka buntag, sa iyang pagmata, iyang nadunggan ang kalangas sa iyang silingan. Nidagan siya pagawas, padulong sa plaza nga walay limpyo ang mga mata. "Oy, Tata!" tawag sa iyang mama. Milingi si Tata ug napakong sa lamisa. "Ayay! Ayay!" syagit ni Tata. Giduol dayon siya sa iyang mama. "Naunsa ka, Tata?" pangutana sa iyang mama. "Sakit kaayo ang akong mata," tubag ni Tata, dungan og trapo sa sinina sa iyang mata. Gitan-aw ni mama ang iyang mata. "Hala ka, napikot naman ang imong mga mata. Sa sunod kani, mag-amping ka," pahimangno ni mama. Karon nahuman na gayud ang atong sugilanon nga may ulohan "Ang Mata ni Tata". Naminaw ba mog tarong? Okay, daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Ug sa sunod na pud ta. Maayong adlaw.